ang mga Hudiyo sa edad na gani sila og mga around 20-year-old, obligatory nga sila muhatag og temple tax. Ang temple tax gamiton alang sa pagpalambo, pag-maintain sa temple o uban pa nga mga galastuhan diha sa templo. Mao na sa ila obligatory gyud na nga basta mo edad na ka og 20, kinahanglan mutabang gyud ka, muhatag ka og tax para sa templo. Now, nindot man pod ang ilang purpose kay kini alang man sa upkeep, kining pag-maintain sa temple. Busa ang mga Hudiyo obligatory gyud na sila. Karon ang mga tax collectors sa kanang temple tax nangutan na kang Pedro, kanabang inyong magtutudlo, naghatag na og tax para sa temple. Na mingon si Pedro, oo naman. So karon pagabot sa balay, nangutan na si Jesus, kinsa man dapat ang muhatag og temple o kanang tax para sa mga nasod? So ingsa ang mga langyaw. So busa ang mga taga dinha, mga residente dili unta angay nga mo hatag. Unya, using this analogy, mingon si Jesus nga apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. So nabitaw atong kuan nga alang sa maayong kabubuton o alang sa maayong relasyon, minta nga dili man unta dapat nga kita ingon ani, pero tungod og alang sa maayong kabubuton muhatag lang ta. So mao nagiingon ba nga ang paghatag og buhis alang sa templo bisan tuod dili unta na angay, apan ningon si Jesus muhatag lang ta kay dili kita buot nga masilo kining mga tawhana kanato. So kinahanglan mahibaw pod di ay ta kung kano sa ta moingon nga ato lang kung tagaan kay para kanang kuana para sa maayong kabubuton o sa maayong relasyon. Paingon ana labi to mga hitabo sa atong kinabuhi nga usahay kapuyo na mong kaghatag, usahay ka na bitong magpagutbut na ka, pero may ka nga sige lang kay sa ngalan sa atong pagkaparyente, sa ngalan sa atong pagkahigala, ato lang kung tagaan para sa maayong kabubuton. So nanay mga mga hitabo sa atong kinabuhi ngayon ni ana. Now, gitudluan usab kita sa Ginoo nga when it comes to the temple, it is the obligation of each one of us who claims nga member ni ining maong undok o nining maong katilingban, nining maong simbahan. Nga ato di ay katungdanan ang paghatag og suporta alang sa atong templo o sa atong simbahan. Sa ato sa Catholic, wala man tayo kanang itong taxation system, no? Wala tayo taxation system, dili para sa uban nga mga kaubanan nga mga pundok nga mga Kristiyanos nga naa sila taxation system, gitawag nila og tithings. Sige, unya automatic kaltas yun na kung nagtrabaho ka sa kanang kumpanya, automatic ka before i-release sa imo ang imong sweldo, deducted na siya sa imong tax for the temple sa ilaha. So kanang ilang tithes nimo. Sa ato wala tay ingon ana, ang ato nagdepende ra gyud ta sa kamanggihatagon sa matag usa, hoping nga ang matag usa pod makaamgo nga naaday koy obligation kay in every blessing that I receive from the Lord is asking us a little portion. In the Old Testament it is 10%. In the New Testament, it is not really specified by the Lord na 10, pero ang maong paghatag gikan sa kasing-kasing. We usually use the image of katong byuda. Itong byuda bitaw nga miadto sa temple, ang mga dato daghan kayo dagko kay kantidad gihatag dito sa temple tax, akanang ilang temple donation for the temple tax. Dagko kaayo gihulog, apan si Jesus wala man malipay. Mingon siya nga ang gikahimutan kadtong byuda nga naghulog og duha ka puya o duha ka dako, duha ka puya gihulog. Unya sa giingon sa gospel nga bisan kadto lamang gayud ang iyang
panginabuhian, ikabuhi, ikinahanglan o mabuhi sa karong adlaw apan iyang gihulog dito sa temple tax donation. Sa buti pa sabot si Ginoo, minsan nga kadto mas naghatag sag mas dako pa kay sa gihatag sa mga dato. Kay ngano di ay ang gihatag sa mga dato excess. Ang gihatag sa byuda gikinahanglan gayud niya aron mabuhi siya. Og ang tanan iyang gihatag duha ka puya, duha ka dako. And Jesus is telling us the byuda, katong byuda mao kay mutaas Ginoo. Kay ngano man bisan gamay ang amount apan ang iyang gihatag ang tanan 100%. Everything she gives. Ang mga dato amount ang dako, ang byuda gamay ang amount pero gihatag niya ang tanan. Mihatag siya uban ang iyang kasing-kasing og ang iyang pagtuo nga God will take care. Tapos nga amumahon siya sa Ginoo at timanon siya sa Ginoo siyang panginahanglan. So mao ni tan-aw na to nga tungod kay wala man tay taxation system sa ato, ang kanang gitawag na to nga mga aransel dinhi ko ano man na siya kanang nito nga aransel system unya pananglitan ng uban mo nga sus sa simbahan sige mag-aransel ani bunyag na aransel kasal na aransel kapila man ka magpabunyag sa usa ka tuig unya kapila man po ka magpakasal sa usa ka tuig o kapila man po ka magpalubong sa usa ka tuig. So mao na nga supposed to be it is our obligation to make this church ma-maintain ang iyang quality sa simbahan, ang iyang kuan na pagpadagan, ang iyang gitawag na to nga operational expenses, not only maintenance of the building but also for those people who are working here. So mao nga sa ato kay tungod kay wa man tay system nga taxation para anang uban, nagdepende ra gyud ta sa kamanggihatagon sa atong mga sakop. Unya kun ang matag usa sa atong mga sakop makaamgo nga amo man dining simbahan no. Kini para sa simbahan, kini para didto, kana siya. Then we are the most numbered sa atong mga simbahan sa kalibutan. Ang Katoliko may pinakadaghan. Una kung ang Katoliko makaamgo ani nga amo man dining simbahan, dili malisod kanato ang pag-maintinar o dili malisod usab kanato ang gitawag natong pagpatukod ug uban pang mga panginahanglan sa atong simbahan. Kay ngano di ay kun ang matag usa makaamgo na this is our church. I am part of this church and I also give my support to this church.